Dakong kalampusan kung ang usa ka COVID-19 patient makarecover apan daw 10 times ang gibating kalipay nining usa ka pamilya nga nakarecover na sa COVID-19. Ang halos tanan nilang miyembro sa nga gitakbuyan sa balatian. Ato kining sayran sa report ni Lian Singkulan. Sagad sa social media karon, makita ang mga video sa mga netizens nga magkanta-kanta online. Apan ang pagkanta ni Pamilya Parcon, usa na usab di ay ka fundraising activity tungod sa problema nga giatubang sa iyang pamilya. Gihatagan kami og pagtugot sa maong pamilya nga way duha-duhang mipaambit sa ilang istorya sa ilang naagian ning panahon sa pandemya. Daw 7 out of 9 sa ilang pamilya ang nagpositibo sa COVID-19. Unang gitakbuyan ang ilang amahan. Nag-think ko nga sa i-transfer sa mga tao. But little did I know that God really challenged us harder. And so we faced a lot of problems financially, mentally, emotionally, and physically. Daghan sila gihimo aron makalikay sa maong sakit. Apan gitakbuyan usab ang ilang inahan. Sunod nga gitakbuyan ang duha niya kaigsuon hangtod na usab ang 87 anyos nilang apuhan. Naigo usab si Samil sa maong balatian ug lakip na ang ilang kinamanghurang igsuon. Ang suod ug hugyaw nga pamilya kaniadto nagkalagyo-lagyo diin ang uban anaa sa isolation facility samtang ang ilang inahan ug ang ilang apuhan atua sa tambalanan. Daway laing mga puhunan gawa sa pagpaligon sa lawas, gilig-on usab sa pamilyang Parcon ang ilang pagtuo sa kahitasan. Hangtod nga ning bag-uhay lang, daw usa ka dakong grasya ang nadawat sa ilang pamilya kay karon puros na sila nagnegatibo sa COVID-19. When we humble down ourselves and we surrender everything to God, ang Ginoo ra ni take over. So, gi-arrange niya tanan, but ang finances, ang health, kanang daghan kay nag-pray namo, daghan ni tabang namo. Grabe ang kanang kuan ang iyang blessing sa Ginoo through the people nga iyang gisend. Gidugang usab sa pamilyang Parcon nga unta ang usa ka pamilyang nakasugat og dakong hagit ning panahon sa pandemya, unta tabangan og dili ang hayang pakitaan og diskriminasyon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.